Sa ngalan sa mahanuksan ako sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Mga igsoon, ubahan sa mahal nga Ben Maria, diha sa kaputli sa kasing-kasing, atong ihalad kining sakripisyo ni Kristo alang sa kaluwasan sa tanang mga kalag sa purgatorio nga nihaw na nakanato. Ug aron maandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanang pasayloon sa atong mga sala. Dadun ta kita niya ngadto sa kinabuhidayon. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo patalinghogi nga maluluyo ng among mga pagampo. Aron imo sa mga ligonon ng among paglaom, nga imong pagabanhaon ang imong mga lagad, sumala sa langgi paabot, samtang buyo namo ang among pagtuo diha sa imong anak nga nabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak. Nga buyog hariban kanimong sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa mga igsuon, aduna kitay katungdanan, apan dili sa pagkinabuhi sumala sa katawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo, minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan kung pinaagi sa Espiritu, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili maghimo kaninyo ulipon, aron mahadlok kamo. Hinunua, ang maong Espiritu, maghimo kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini, makasangpit na kita sa Diyos sa pag-ingon. Amahan ko,
Makihiusa ang maong espiritu sa atong espiritu, ug magbatud nga mga anak na kita sa Dios. Ug sanglit mga anak naman kita, makapanag-iya kita sa mga panalangin nga gitagana sa Dios sa iyang katawhan. Dugang paniana, mahimo kitang masig ka manununod ni Kristo sa tanan nga gitagana sa Dios kang Kristo. Kay kun makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Salmo responsorio. Ang atong Diyos, mao ang Diyos sa kaluwasan. Ang Diyos mitindo, ang iyang kaway nagkatibulag, ug sila nga nagdumot kaniya, nanagan sa iyang atubangan. Apan ang matarong nalipay, ug nagsadya tupangan sa Dios. Nangalipay sila ug nagsadya. Ang amahan sa mga ilo, ug ang tigpanalipod sa mga balo. Mao ang Diyos niya sa iyang balaan, puloy anan. Ang Diyos naghatag og sa kapulianan sa mga biniyaan. Gipagulan niyang mga pinilanggo ngadto sa kausbawan. Dahay kunadlaw-adlaw ang Ginoo nga nag-apagka sa atong mga palasunon. Ang Diyos mao ang atong kaluwasan. Ang Diyos sa ka-Diyos nga manluluwas alang kanato. Ang Ginoo akong Ginoo, mao'y nagabuot sa mga agianan sa kamatayon. Ang atong Diyos, mao ang Diyos sa kaluwasan.
Ang Ginoo manaakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usan niya nakadlong ipapahulay, nagtudlo si Jesus dito sa usa ka sinagoga. Dito may babay nga giyawaan og tungod niini nasakit siya sulod na sa 18 ka tuig. Nagtikubo na siya og dili na makatuyhan. Sa pagkakita ni Jesus kaniya, mingon siya sa babae, "Naayo na ikaw sa imong sakit." Og iyang gitapion ang iyang kamot sa babae, og diha-diha, nakatuyhan siya og gidayeg niya ang Dios. Ang opisyal sa sinagoga nasuko nga si Jesus nag-ayos sa masakiton sa adlawng igpapahulay. Og mingon siya sa mga tao, "May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo ni anang mga adlaw kung gusto ka mong mamaayo, apan dili sa adlawng ipapahulay." Mitubag ang Ginoo kaniya, "Mga tigpakaron ingnon kamo. Sa adlawng ipapahulay, bisan kinsa kaninyo mobadbad sa inyong paka, kun asno, gikan sa kwadra, og dadon nyo kini ngadto sa gawas aron paimnon. Karon, ani ay kaliwat ni Abraham, nga gipaantos ni Satanas sulod na sa 18 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlawng ipapahulay?" Naulaw ang tanan niya makaaway sa paganog nila sa tubag niya. Samtang nalipay ang tanang mga tao sa kaibulungang mga buhat ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Atong pamalandungan may suon ang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Tungod kay sa maong sulat may suon, makahatag kini siya og pagtulunan nga magamit nato aron mas sabtan nato kining atong kinabuhi sa pagtuo. Tungod kay klaro kayo ni San Pablo may suon, ug iyan ang nakita siyang kinabuhi ba? Ang duha ka kinaiya, ang tawhanong kinaiya ug ang Dios nun nga kinaiya. Ningon siya, busa maigsuon, adun na kita'y katungdanan apan dili sa pagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan kung pinagi sa Espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. So si San Pablo maigsuon, nakita niya the law of the flesh and the law of the spirit. Ang panagbugno, ang panag-away tali sa duha ka kinaiya. Ang tawhanong kinaiya o ang kalibutanong kinaiya o ang Diyos nun nga kinaiya. O sa atong kinabuhi nga Kristohanon maigsuon, ato gining timan-an nga ang atong espiritu
that was created by God at the moment of our conception, nahiusa kini sa Espiritu sa Dios. Tungod kay sa bunyag, yatagan kita niya sa Diyos nung nga kinabuhi. Aron dili na kita magkinabuhi sa ordinaryo nga tao. Aron magkinabuhi na kita diha sa Diyos nung kinabuhi. Mauna ang katuyuan sa Ginoo ba? Ngano nga gitagaan kita niya sa iyang Diyos nung kinabuhi. Aron magkinabuhi kita, dili na sa tawhanon nga kinaiya. Kung dili magkinabuhi na kita, sigon sa kabubuton sa Ginoo, minaduan sa Espiritu sa kamaturan. Pero di sana nato malikayan maigsuon. Kay ang atong lawas manggod, nahius sa pamanggod sa atong espiritu, doon naging mga panahon nga mo patigbabaw ang atong tawhanong kinaiya. O mao kana ang makita usab nato din sa Ebanghelyo ni San Lucas. Tawhanon kaayo nga kinaiya ang gipakita nining usa ka opisyal sa sinagoga. Masukanon kay siya. So anger. One of the 7 capital deadly sins. Unya kining anger, no? Kabahin ni siya sa atong lower, no? The animal instinct in us. The lower state, tawhanong nga kinaiya, ang pagkamasukanon, ang garbo. Mao ni atong makita nining usa ka opisyal sa sinagoga. Masukanon siya, ug unya siyang pagkamasukanon, wa na siya kaluoy sa maong babae nga nagmasakiton. Samtang ang atong Ginoong Kristo nagpakita og lain nga kinaiya. Ang Dios nun nga kinaiya, nga puno sa gugma ug kaluoy ba. So makita nato dinhi mga igsoon, no? Duha ka personahe o duha ka kinaiya. Ang tawhanon nga kinaiya ug ang Dios nun nga kinaiya. Ug matod pa ni San Pablo, kinahanglan nga patyo nato ang atong tawhanong kinaiya. Kinahanglan nga ang atong padumalaon sa atong kinabuhi magyud ang espiritu sa kamatuoran, ang Dios nung nga kinaiya. Ang gugma, kaluoy, mga Diyos nun kinaiya na. Samtang ang garbo, kakong, kasina, kalagot, tawhanon na kinaiya. Ang kakulang sa pagka mapailobon, tawhanon kay nang kinaiya. O si San Pablo, maigsoon nagpahinumdom ka nato, nga patyon nato. Kini atong tawhanong kinaiya. O ipatigbabaw nato ang Diyos nun nato nga kinaiya. Kay maunay tawag ka nato nga makinabuhi kita sigon o sumala sa Diyos nun nga kinaiya. Tungod kay gitagaan kita sa Ginoo sa iyang kinabuhi, aron dili na kita magkinabuhi isip mga tao ning kalibutan. Magkinabuhi na kita isip mga tao nga iya sa gingharian sa langit. This is always a struggle because there's always this conflict between the good and the evil in us. Pero kinahanglan maisuon, no? Nga mulaom kita sa kanunay sa grasya sa Dios. Unsaon man nato mga isuon sa pagpatay sa ato mga tawhanong nga kinayog, tawhanong nga kailibgon. There is one secret. Ug mao kana ang gibuhat sa mga santos. Mortification. Mortification of the senses.
Kini dili ni sa layo sa atong kasinatian. Ato ning gibuhat. Pero dili lang ta consistent, dili lang ta faithful. Kana di ay moingon ta di una ko mukaon ron o di na ko mukaog humba. Mulikay na ko, di na ko mukaog tamis. Pero matintal gyapon ta. Mukaon lang gyapon tag tamis bisan kung gidili na ba. Magpaabot ta nga dunay musulti nato pero di ta makamao mo pa mobadlong mo pahinumdom sa tong kagalingon ba. Kung way makakita kaon sa kontra. Patuyag kaon. Nainomdom ko sa gisulti ni kanhing Cardinal Vidal. Ingon siya, kabahin siya mga kaparian ba? Ingon siya, ang akong mga pari o daghang mga pari nga nangamatay, dili tungod kay way gikaon, nangamatay tungod kay daghang gikaon, kay kada pista kaon, kada bay kaon, way pugong. Aw, yatake, patay. Kailan matingali pong Monsieur Jotay po. Kados Monsieur Jotay, Constantino Jotay, diabetic ka ito. Nga, kanang doon ay gatherings mga kaparian, kanang bang buffet ba? Nga, magsunod ko ito ni Sluyo. Akong badlungon, Nyor, grabe hasa ni mo sandok, Nyor, ha? Kataguan man sa naghapon ay mong plato. Kay perting daghan ng pagkaon. Hala, tamis na ba? Taas na ba kag sugar niyor? Ingon layo. Na may maintenance. Na may tambal. Nya sa akong libawaan sa doktor, kung doon na kay maintenance, 50-50 na. Disiplinas kaon mo. 50% tambal, 50 imong disiplina. Kung mukaong gyapon ka sa mga dili o kontra nimo, pila naman ka porsyento ang mabilin? 50% lang ang tambal. O di juga maayo. Kay lami man kayo. Lami kay baba. Mortification. Pugngi imong baba. Ayaw busga ang unsay lami sa baba. Wa may lami. Ngita yung lami. Dili lang sa baba. Bisan sa mata nato. Ganahan kita nga busgo nato ang atong mga mata. Sa makalingaw nato. Doon na ko'y kaubang pare. Hapit na sa alas 12 gabi Usay magdungan minto sa kanang abutan na sa mga pare ibang syudad. Magsigig scroll anang unay nada sa Facebook. Malingaw ra gyud siya. Gibusog niya yung pananaw. Di ba? Bisan kung wala na kinanglana ba? So, mortification of the senses. Disiplina. Ang pagpugong sa mga tawhanong nga kinaiya. Pananglitan. Himalikas kay ka. Kada sulti, balikas. Nahimo nang manirisim ni mo. Pugngi mo ba ay napamalikas. Klaro ka ng mortification. Kapila ka mamalikas sa skadlo, ipha. Or ka na po kung nakamamalikas ron, sunod ugma, ako ng limaon. Hangtod maminus-minus, hangtod di na ka magpamalikas. Mamakak ka, kusugi kang mamakak. Kapila ka mamakak sa skadlo, ipha. Kalima ko nakapamaka kong adlawa, ugma ako ning minus-minusan. Hangtod nga mahimo na nimong second nature ang imong pagkamatud-anon. Disiplina.
ug hangtod nga mulig-on ang itong spirituhanong kinabuhi. Mulig-on ang itong charity towards our neighbor. That's the secret. Mortification of the senses. Muna doon ay wisdom mga isuon. Ang pagtulunan sa simbahan. Kini bitang gibalaod gini sa simbahan namlas canon law. Nga tanang Biyernes sa tibok tuig, adlaw ka na sa pag-abstinensya. Dili lagi panahon sa Kwaresma. Naana sa balaod simbahan, nga tanang Biyernes sa tibok tuig, di ta mo kaog karne. Pagdisiplina na sa atong appetite. Kay matod pa ni San Juan de la Cruz, our appetite for food, it's the same appetite nga magbuhat ta o mga butang nga dili angay buhaton. It's the same appetite. Flesh man. Kung makadisiplina sa pagkaon, kanang atong kusog, no? Sa pagdisiplina, pagpugong sa atong gagalingon, sa dili pagkaon nga kontra nato, mo na atong magamit sa pagpugong unya, sa dili pagbuhat, sa dili angay buhaton. Mo na siya sikrito. Mo na nga nindot kayo nga paminawon o patalinghugan nato San Pablo. O I would like to encourage you, no? Sa di pa mo mga tuog, nagpuli inyo sa inyo ha, balik ka og tanaw, balik ka og basa ang sulat ni San Pablo nga tos taga Roma. O paminawa, tanawa ang imong kagalingon. Unsa ni siya katinuod ang giingon ni San Pablo? Nga naani nato ang tawhanong kinaiya o ang Diyos nun nga kinaiya. Yeah, there is always this conflict. Makaingon ta sama sa ni San Pablo, wangan ako kibaw ko nga mo ni angay buhaton, pero di man ako mabuhat. Mo na'y kasinatian San Pablo. Nasa panganahon, ingunahan na po ta, buhangay. Di man to angay buhaton. Nakabuhat man ko. Unya, angay buhaton. Ang dili angay buhaton, mabuhat na ako. Buhangay. So there's always that conflict. Nganom na, huyang ang atong kabubuton. God has given us the knowledge, the freedom, and the will. Arita mapildi sa kabubuton nato. Kibawta, nga ngay buhaton, dili ngay buhaton. Gawas nung tang mabuhat nini. Pero ang regulam hagbong sa kabubuton, huyang ang atong kabubuton. O kinanglan taog spiritual discipline. Pagpugong sa kagalingon. Aron mulig-on ang atong kabubuton sa pagkigbatok sa tawhanon nga kinaiya o gunya makabuhat yun ta sa Diyos nun nga kinaiya o magkinabuhi ta sigon sa kinaiya sa Ginoo. Sa atong mas labang pagkaila sa Dios, mas makaamko kita sa atong bugos nga pagsalig kaniya. Magampo kita nga to sa Dios ang Amahan sa pagingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangulos sa simbahan, hingpit nga mutahan sa ilang kinabuhi, diha sa pagpangalagad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nga maangko nato ang mangging hatagong kasing-kasing, aron malugti ang atong paghuna-huna sa kaugalingon lamang. Hinoon, mukabot kita ngadto sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga atong makit-an ang naong ni Kristo, diha sa mga kabos,
ug sa mga nanag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Nga ang atong mamuypoy ug mahupay ang mga masakiton ug sila nga anaa sa kagul-anan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo na uban sa Dios hangtod sa hangtod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Ginoong Dios, litugyan namo ang among pangamuyo nganha sa mong mahigugmaong pagatiman. Pamatiang among mga katuyuan ug dasiga kami sa mamahimong sama kang Hesus nga nakadungog sa mga pagsangpit sa mga taong nanginahanglan. Itugot kini pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Kahimuti Ginoo kini nga mong mga halal aron ang imong mga lagan nga nangamatay madalangan na sa mayas sa imong anak kay nadugtong man kami pinagining halangdong sakramento sa gugma kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, nangay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay ginawat niyang pagpagamatay, aron luwason niya sa kamatayon ng tanang katawhan. Nagpakamatay siya nga malipayon, aron magpakabuhi kami alang kanimo lamang, hangtod sa kahangturan. Hugbusa, uban sa mga ngilmo santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa lang walay hunong nga pag-awit.
Hosana, Hosana, Hosana. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alaga ninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usan, mihatag niini, ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini nog Panginom kamo nga tanan gikani, kay kini mong kalis akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga salama pasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo ang mahaning pahad sa kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan, nga matubang mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahiusa dahil sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo amo papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usam ang may suon nga ngamatay.
Malaumon nga mabanhaw silang tanang nagamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa bagsudong sa kahayag sa mong lao. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayon makaambit sa kinabuhintunhay. Uban ni Maria ang nahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose Bana. Uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos. Nga nagatuman sa mong kabubuton na taas katuigan. Uban kanila, amoy ko nga daygon, amoy kong himayaon. Pinagin sa Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahal. Diha sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Gituluan kita ni Jesus sa pagdawang sa Dios sa atong amahan ug busa mangahas kita sa Panginoon. Sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka na mo ang imong hingharian. Matuman ang mong pagbuo, dinisayo ka maingon sa langit. Ang kalanon nga mo sa matag adlaw, ihadag ka na mo karong adlaw, upasay luwa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala ka namon, ug dili mo kami tugyan sa panlan, inunuan mo sa kanisaran. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni panahona, aron tinabangan sa mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni sa Kristo, among manunubos. Ang awang himaya, ang kusabahan. Ginoong Kristo, nagayon ka sa mga apostoles, ang kalinaw bibiling ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mga sala, kundi ang pagsalig sa mong simbahan, o sibo sa mong kabubuto na tagi kami sa kalinaw kayo sa ikaw nga buhay kahari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Ipakita taong pag-iniksunay, panagdait manaa kaninyo.
Kiniwang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapitalan sa panihapon sa Ginoo. Ginoo ko ang mo kalawat kanino, o pamamulong lamang o mamayo. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, ihatag ang imong mga lagan nga nangamatay. Makatapon nga nasa pulianan sa kahayag kalinaw. Kay alang kanila mong gisaulog kining sakripisyo sa Eucharistia. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nang Ginoo manaakan ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ng Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa, atong dadon ang gugma kalinaw ni Kristo.